Hello everyone! For today's video, mag-adto mi sa Malaybalay City. Kauban ako si Mama, si Papa ug si Kuya GL. Kani nga biyahe gipanghilantan ming duha ni Kuya GL. Wala jud sa mood nya, dili jud unta muuban. Pero kay importante man, kailangan jud nga muuban. Ang Kuya GL po dili sad magpabilin, maong giuban na lang. Mao ning mga dagway sa gipanghilantan. Klaro kay nga wala sa mood. Ising-isi na lang dayon. Mama po dira kay abi man niya og magmotor, putos kayo. Ang resulta nagmultikab man diay. Sinsya ilang sa jud niyo akong tingog daring dapita guys, kay unsaon taman bag-o pa man naulian. Og ayha pasad na lugaran ako og voice over ni nga video. Kay ato ra man good ning Thursday nga video nya, dili man jud makaya og voice over mo, nang karon na lang nako gi voice over. Kay medyo makaya naman ako og yaw-yaw daring dapita. Oy, unsa daw yaw-yaw? Tawan lang tang GL ani. Kay nasugdan na mag-apil-apil og content aw padayonon. May na lang naapoy kalingaw og tan-aw og edit. Kadahuman man gud ako og edit sa ako ang mga video. Before nako i-upload na pa ko'y mga viewers dere sa balay. Way lain akong mamagpapang mga supportive ug kistanan. Kung didto sad ko sa Tikala, before sad ko mag-upload sa akong mga video nga humana gipang edit, naasab ako ang supportive mga mother-in-law tan-awon sabday niya. Inana sila ka mga supportive sa ako mao nang kinsabay dili dasigon maghimo-himog content nga naaman kay mga viewers nga gahulat kung kanus ipatan-aw sa ilaha. Dili man ako sila viewers sa Facebook, pero sa personal viewers din ako sila. Dako kayo na akong katabang o kalipay para sa ako kay naiga support sa ako ang mga mini vlog. Mao na nga padayon lang jud tag vlog kung asa ni taman. Kay basta wala ra ba din ko ipakita sa ilang video, mangita ra ba ni sila. Mingon ra ba dayon asa naman ang imuhang vlog. Kay tan-awon na nato. Mao na nga maghimo na jud ko anig daghan nga mga mini vlogs. Kay naaman dahil ko'y mga supporters daring dapita. Inuon talagsa ra bayay inani nga pamilya nga mo support sa imuha. By the way, mo na jud ni mga nawunga nga gipanghilantan. Maklaro jud. Ingon pa akong igsuon ug akong mama, baulian na daw ko basta makita na ko akong bana. Kay bunga ra daw sa kamingaw ang akong gibati. Nyaga tagbo man sad akong bana sa terminal sa Malaybalay. Pagtagbo na ko, wala man naulian akong gibati. Naon sa gisiaw-siawan naman dahil ko ani akong mama igsuon ay. Di jud lalim kung naay bation sa lawas samot na kay duha pa jud mi. Okay ra unta tug ako ra. Saon taman naapil man ang Kuya GL. Pagkaulian po dayon sa Kuya GL, ang BBGK na po dayon gihilantan. Ang ako aya pa na arang-arang karon. Isuda jud kini niya ay bation sa lawas ay. May gani kay na ako igsuon nga gatabangan ko atiman sa ako ang anak. Ambot lang jud mao jud ni ang ako ang katingalahan kay inig-uli na mo diri sa Kabanglasan. Dili jud mahitabo nga walay magsakit sa amo ang tulo. Si Kuya GL ug si BBGK. Kung dili sila magsakit, ako ang magsakit. Aw hinuon inani jud ang kinabuhi sa tao. Dili nato mabalaan kung kanus amo abot ang balatian sa ato ang kinabuhi. Dili nato mabalaan kung kanus amo abot ang mga pagsulay, kasakit nga masinati nato sa atong kinabuhi. Tungod kay Ginoo ra jud nasayod sa tanan. Mao nang kung moabot man sa atong kinabuhi ang mga kasakit, pagsulay ug balatian, ato lang iampo sa Ginoo ang tanan nga makaya nato og malampasan. Kana lang sa for today's video everyone. Thank you for watching. Bang. God bless.